Ipahigayon sa Davao City ang Paskuhan in the Park. Kung sa kini atong sayron sa report ni John D. Esteban. Isip kabahin sa mga event sa Pasko Fiesta sa Davao City, magbuntar og Paskuhan in the Park ang Davao Tourism Association. Usa kini ka Grand Christmas Bazaar sa Rizal Park. Magsugod kini karong November 30 hangtod December 3. Gilaumang anaa sa 47 stalls ang imunta sa mong bazaar sa mga pagkaon, non-food ug mga Christmas essentials. Because this is not the usual event in which may night market, may pagkain, and so on. It's a mixture of tenants. That's why we really sure that tourists will go there. Tumong usab sa maong event nga mapromotar ug mahatagan og espasyo aron mukita ang mga micro, small and medium enterprises o MSME. Samtang andam na usab ang Davao Tourism Association sa pagdagsa sa mga turista karong Disyembre, labi na sa hotels ug accommodation. Ang Davao City Tourism Operations Office target nga makabuot ang 1.3 million tourist arrivals sa tuig 2023. Ngadtong Oktubre, ana daw sa 1 million ka tourist arrivals ang natala sa syudad. Kauban si Bebot Kahe sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.